Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ngayong hapon, kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsar. Ngabag hatod sa labing dagku'ng mga nangunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Human mapakita din sa Balitang Bisdak ang pagbaha sa sitio Ubos sa Pondok, Barangay Basak, Pardo ni Dakbayan, Sugbo. Gihatagan dayon kini og solusyon sa taga City Hall. Duha ka balay ang gidemolish aron makaagi na ang tubig. Wala ra hinuon mo reklamo ang mga tag-iya sa mga balay aron lang makalusot ang tubig baha sa ilang dapit. Alang sa dugang detalye, aniya ang Balitang Barangay. Ingon ini ang sitwasyon nga nasinati sa mga mulupyo sa sitio Ubos Pondok ni adtong miaging semana. Makita ang mga butangan ng lutaw sa tubig nga misulod na sa kabalayan. Ang usa sa hinungdan ang naalihan nga agianan sa tubig tungod sa istruktura nga gitukod ibabaw mismo sa kanal. Ang Committee on Infrastructure sa Cebu City may aksyon dayon sa problema pinaagi sa paghawan sa mga nakaali sa agianan sa tubig. Ang atong objective nga malimpyo ang ilang kanal unya mahatagan tog solusyon ang dugay na kayo nga problema nila nga balik-balik nga pagbaha. Aron pag siguro ato gyud ni silang gipapirma. So si konsehal mo ni facilitate ni pirma ni sila og request nga mo nangayo sila og assistance sa city government. Una kining gipanag-iya ni Jeneline Cuestas nga nagpatong sa kanal nga parte sa iyahang konkretong istruktura. Matod niya, daan nang nakapatong sa kanal ang balay dihang ilang na take over. May sugot ra hinuon siya nga bungkagon ang bahin sa balay nga nakaalis sa tubig. Okay ra sir kay nasugda naman sa namo guba hinay-hinay. Samtang, dunay laing Pinoyanan usab ang nakaalis sa agianan sa tubig. Kung ato makita kung inani kadako ang tubig or agianan sa tubig, inig-abot dito sa unahan, murag duha na lang siguro kadangaw. So, di nato ikahibong nga inigbundak sa uwan, musuyla or muawas gyud ang tubig. Matod pas mga mulupyo dere, kini gumikan sa site development nga gipahigayon dinhing dapita. Katarungan sa tag-iya nga ang site development sa dapit ang nagkaingon nga nung migamay ang waterways. Apan misugot ra usab siya nga i-demolish ang party sa iyang balay. Dire gina siya sir, na ako ebidensya na dire ni siya. Dayon ilang gikap-kap dito para mudako dito, kapsab sa pikas. Muna ni kipot na ni siya. Reklamo sa mga mulupyo nga ang nakaingon sa pagbaha sa ilang dapit mausab ang giugmad nga area. Hinoon, dunay mga heavy equipment nga nagkubkub sa kanal nga napuno usab sa mga basura. But because of the manpower, wa sila itaw mo nang nihangyo sila assistance sa city government. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sugod karong adlaw, mamahimo ng makaangkas sa motorsiklo ang mga nagpuyo sod sa usa ka panimay. Atong sayran ang reaksyon sa mga nakapalit sa barriers o sa mga nagnegosyo nini. Adunay live update si Luan Merondina. May Bab ang naasong pahibaw sa IATF gikalipay sa mga motorista nga wala pa nakapalit og barrier apan ang mga nakapalit na og barrier mipadayag nga gianugnan sila sa ilang nagasto.
muragan ako maguna. Kagahapon sa hapon lang, nakapalit og 450 pesos nga barrier ang cameraman nga si Cleofer Lumayag. Apan kagabii, gipahibaw sa IATF nga sugod karong adlaw mamahimong makaangka sa motorsiklo ang mga nagpuyo sa usa ka panimay nga walay barrier. Pagkuhan sa IATF ng barrier, wa sa ko ni palit kaya ang masaba ni masakay pa man silang shuttle. So okay ra unta to nya. Ako lang gipabot nga ang ako lang gikunan ba nga mawa na sila shuttle nya magunsa naman lang lisod kayang panon nya dako baya. Gianugnan si Lumayag sa 450 pesos ilabi na ning panahon sa pandemic nga lisod ang panginabuhian. Apan ang upunganon nga si Richard Armamento kinsa nagnegosyo og mga barrier sa motorsiklo malaumong mahalin pa ang pipila niya ka mga stocks nga nahimo. Hinuon iyang gitataw nga order basis lang ang iyang paghimo og limitado lang usab sa tagduha ka stocks ang iyang gidisplay sa mga tindahan sa motor parts diin iya kining gipa-consign. Kay bawo naman gud ko nga in the long run dili ni padong sa pamilya kun dili padong ni sa kanang habal-habal if ever buhian na nila ang habal-habal. Muabot na sa 32 ka mga rider sa Lapu-Lapu City ang gipamulta og tag 500 pesos sugod sa Agosto 1 hangtod Agosto 18 tungod kay nagpaangkas nga walay barrier. Wa pay nadawat nga kopya ang City Traffic Operations Management System sa Lapu-Lapu City sa bag-ong kamanduan sa IATF. Ang among advice dili sa badlong sa unsa kay paabuto na to kung unsay na mga mimo nga butigan sa taas kay isod kayo dayon na tabit dakop niya wa pay mga order gikan sa taas. Lakip sa gipahibaw sa IATF kagabii nga mamahimo nang magpa-backride gamit ang design barrier apan alang lang sa mga apor. Hinuon ang driver dili kinahanglang usa ka apor og privately owned ang gamitong motorsiklo. Gikinahanglan usab nga parehong nagsulob og face mask og full-faced helmet ang nagmaneho sa motorsiklo ug ang nag-angkas. Bab, sa mga dapit nga ubos sa MGCQ, gihatagan hinuon sa IATF og discretion ang mga local chief executives sa pagpatuman niini depende sa panginahanglan sa ilang dapit. Bab? Thank you so much, Luan Mirondina, sa imong live report. Walo ka mga bagong kaso sa COVID-19 natala sa Department of Health Region 7. Sagad kanilas na isolate na human matumbok nga mga close contact sa mga nagpositibo sa COVID-19. Si Chelo Valiana sa report. Sa COVID-19 case bulletin sa Department of Health Region 7, alas 5 kagahapong adlaw, mius-os ngadto sa 53 ka total active cases sa dakbayan sa Talisay gikan sa 63 sa miaging Lunes bisan pa sa 8 ka bag-ong mga kaso nga natala. Miabot na usab sa 825 ang total confirmed cases sa dakbayan gikan sa 817 sa miaging adlaw. Hinuon miabot usab sa 18 ang bag-ong naka-recover gikan sa COVID-19. Gipahibaw ni Mayor Samsam Gulyas kadaghanan sa 8 ka bag-ong mga kaso closed contact sa nagpositibo sa virus. Hinuon na isolate na silang daan ug nagpositibo human mapaubot sa swab test. Gipahibaw ni Gulyas nga mapugnga na ang ilang pagpanakod tungod kay naka-quarantine na silang daan human masayri nga nagpositibo ang ilang mga ka-close contact. Most of them are close contacts. So meaning close contacts, they have been isolated already. Meaning na-swab sila because they were close contact and they will remain isolated. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Mahipos nga mga surgical mask sa syudad sa Mandaue, ipaipo na sa mga hazardous waste nga makolekta sa syudad. Kiniaron matarong ang pagproseso sa treatment ug disposal niini. Ang report ni Nico Sereno. Sa miaging simana gipasar sa konseho sa Dakbayan sa Mandaue ang auhag nga palapdan ang information campaign sa syudad kabahin sa paglabay sa mga surgical masks. Giduso kini human nabantayan nga may mga masks nga wala malabay og tarong. Gani sa among pagsusi, may pipila ka mga masks nga makita ang nagkataglang sa kadalanan. Sa habig sa Department of General Services, nangayo sila og katinawan kabahin sa disposal sa mga masks. Mato ni DGS Chief Marivic Cabigas, gimanduan na nila ang ilang clean and green personnel nga ikonsidera ang mga masks isip hazardous wastes. Ilahi siya, definitely na may ma-consider man siya nga infectious na not only gloves, bisag mga wet tissues, mga other mga gamiton jud sa mga tao, mamba. So,
Kaya every barangay doon na may kanang infectious waste nga collection. Sa syudad, dunay service provider nga gikontrata alang sa disposal sa hazardous wastes. Sila ang mukolekta sa basura gikan sa ospital ug muhimo sa husto nga treatment kabahin niini. Adto na dito itipon sa barangay para mausar og hakot padung diri sa atong facility, infectious waste facility diri sa Sinro na Aloyos Mercado. Kay naa may special nga mukuha sa daan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Namatay gyud ang 2 anyos nga batang lalaki nga nagpositibo sa COVID-19 dito sa Buena Vista, Bohol. Niadtong Lunes sa gabi, gi-admit ang bata sa Governor Celestino Galyares Memorial Hospital sa Tagbilaran City, Bohol, gumikan sa hilanat. Apan wag gyud makasugakod ang bata o gibawian gyud kini sa iyang kinabuhi karong adlaw. Ang bata natakdan pinaagi sa community transmission kay wa man kini travel history. Matud ni Buena Vista Mayor Dave Dualio, naka-lockdown karon ang sitio Nangka sa barangay Puting Bato. Di nagpuyo ang bata o ang iyang pamilya alang sa gipahigyon nga contact tracing. Ang bata mo ikadahang COVID-19 case sa ilang lungsod, labing bata nga pasyente sa Bohol. Ang kitibukan ang Bohol adunay 131 ka mga confirmed cases, 26 ang active cases, 99 ang recoveries ug 7 ang namatay. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Subay sa mga nasinating pagbaha sa nakadayang bahin sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, Mayor Junard Ahong Chan muluwat og executive order nga nagmando sa tanang tukurong mga establishment o mga musumiter sa ilang drainage plan. Si Luan Mirondina sa report. Gitigom ganihang buntag ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan ang kadagkuan sa DNR, DPWH, City Engineer's Office ug ang mga kapitan sa barangay Gunob, Babag ug Basak. Kini aron tukion ang suliran sa mga pagbaha sa naasoy mga barangay. Atol sa tigom, gikwestiyon sa mayor si Senro Officer Raul Pasok kung nganong gicertify niini nga alienable and disposable ang luna nga kanhi fish pond. Ang dapit mo'y gitumbok sa Dakbayan nga usa sa hinungdan sa mga pagbaha. Appeal siya sa declared by the DNR as forest land, no? Nataytulan siya. So that's questionable ba na nganong natituluhan man siya nga on the record of the DNR it was declared as a forest land. Sa telephone interview, giangko ni Pasok nga iya ang perma nga nakita sa dokumento. Apan iya pang i-double check ang naasoy mga dokumento ug kun nganong nakapirma siya niini. I-check siya na mo sa opisina kung tinuod nga dito siya. At dalaon na mo ang kopya na mo, among i-compare dito sa area. Kaya makita mo na. Sa pagsusi sa mayor sa outfall sa Karahay Creek sa miaging semana, iyang nasuta nga gitambakan na ang fish pond kaniadto ug ang uban nakuhaan na gani og fencing permit. Samtang mupagawas unya og executive order ang mayor nga mangita na og drainage master plan sa mga developer sa tukurong establishmento sulod sa Dakbayan. Mo nay atong nakita na leksyon, no? Na dili gyud magpataka ang gobyerno og aprobar og ay mga drainage master plan. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Sana sinating pandemic daw misabay usab ang mga tao sa kabaguhan aron makasugakod sa hagit sa kinabuhi. Sama sa mga gwardya sa Basilika nga naka-full PPE nga musugat sa mga manimbahay nga musulod sa simbahan. Sayra nato ang kasika sa mga tao nga misagop na sa gitawag nga new normal. Pinaagi nining report. Dili man sila mga medical frontliners apan kumplitong PPE ang ilang gisulob isip proteksyon sa ilang kaugalingon samtang nag-duty. Sila ang mga security guard sa Basilica del Santo Niño nga musugat sa mga tao. Sa dili pa musulod ang mga debuto, kinahanglang isanitize ang ilahang kamot. Dayon magpakuha og temperatura gamit ang thermal gun. Matod sa security guard nga hasol og igang man apan mas palabayon nila ang ilang kaluwasan batok sa virus. Kinahanglan kita sir kay naamon ta sa frontliner niya am taga balos mga atong mga
sulod o unsa po yung naa nila nga may nang putik titilaan kay para sa atong pamilya po ba. Istriktong ipatuman ang no face mask, no face shield, no entry policy. Busa nahimo kining kahigayunan usab sa mga vendors. Kandila pa may permero. Kandila, permero. Naninda lang may facial kaya na may mangita kay kinang simbahan. Di man makasudog ay facial. Naninda na lang mingani. Samtang naabtan namo og kining candle vendor nga nagsayaw og sinulog sa usa sa mipalit og kandila. 5 ka buwan nga wa sila income ug balik na usab sila karon nga bisan gamay man ang kita, igo na kining makabuhi sa pamilya. Okay na sila sa makabadlag bugas. Silang tanan miingon nga ning panahona aron mabuhi gikinahanglan nilang manginabuhi. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mandatory na karon ang pagsulob og face shield kung musakay sa mga bus ug mga modern jeep isip panalipod batok sa COVID-19. Gawa sa mapalit sa mga tindahan, aduna say uban nga mihimo og kaugalingong disenyo sa face shield ug gibaligya sa mga nanginahanglan. Ato kining sayran sa report ni Femery Dumabo. Sagad sa mga face shield nga gibaligya karon gikan sa China. Mauna kaunahuna ang usa ka artist nga si Diego Salvador nga taga Tagbilaran City sa Bohol nga maghimo og do-it-yourself face shields aron duna sab siya kita karong panahon sa pandemya. Ang iyang face shield ginama sa PVC cover, isolator, eyelets, garter o cable tie. Iya kining gibaligya sa tag 40 pesos kada usa. Naglihit sad ang mga face shields sad maglisod silang pangita. Mahal na siya sa merkado. So mo kabat na 60 to 70 nininguha gyud mi nga garantisado, quality, lig-on, win-win way nga kanang makaginansya pud mi gamay. So ang mga tao sad maka-afford pud dili pud sila mahalan. Pero nag-level up ang iyang mga face shield nga inspired sa sikat nga teleserye sa GMA, ang Encantadia. Adunay face shield para sa mga sangre. Durable ug pang-fashion ang mga face shield nga gibaligya niya sa tag 200 pesos. I really feeling comfortable of wearing this face shield and it's very elegant. I can breathe easily. Due sa request sa mga customers, level up mi nga muhimo gid og mga face shield nga mga pang-design like ani murag pang Encantadia style nga face shield siya pero kuan gyapon kanang pang-fashion gyapon. Mao nalingaw ang mga Encantadia fanatic sa pagsuot niini. Ako si Amihan. Ako si Alena. Brilyante ng look. Gusto kong gamutin mo ang sarili ko. Ako si Dini. Brilyante ng apoy. Ako si Perana. Ako si Pawpaw. Brilyante ng diwa. Ato lang hinumduman nga karong aduna pay pandemya, dili angay kalimtan ang pagsuot sa face shield. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa ang pagbaha sa barangay Pook ang hatagan og atensyon sa dakbayan sa Salisay kaganang buntag nakigtigom sa Salisay City Mayor Sam Gulyas sa mga barangay captain aron tutukan ang mga dapit nga nahatagan og unang pagtagad. Si Chelo Valiena sa report. Sa Kainta Purok 3 sa Barangay Puok, gibanawan sa tubig ang 12 ka panimay sud na sa duha ka semana. Si Lito Manigo, 53 anyos ang nagpuyo sa dapit sud na sa 32 ka tuig, mitumbok sa mga development sa dapit nga hinungdan sa way hubas-hubas nga pagbaha. Usa kini sa nasentro sa tigom nga gipatawag ni Mayor Sam Gulyas uban sa mga barangay kapitan sa Dakbayan. Aron maabagan ang Dakbayan sa gastuhan sa drainage, nagtinguha ang mayor nga gamiton ang wa pamagahin nga local development fund sa kabarangayan sa pagsulbad sa suliran sa pagbaha. Sa ito yung mga priority ninyo, atong ipang-implement. Ang dili ma-implement within the year, atong i-realign to various drainage projects in the city. Giangko ni City Engineer Audi Bacasmas nga nausab ang contour kun ang landscape sa mga yuta sa Dakbayan di inahimutang ang pag-ugmad sa mga dapit. Contour diha sa area
kay naa naman tayo contour area niya ang uban na nausab na ba tungod sa development bitaw nag-abono-abono. Ang City Engineering Office mo ay gisangunan sa mayor pag-andam sa Program of Works and Estimates alang sa drainage system. Hinuon ang mga developer na amo gasto sa pagtarong sa ilang drainage system samtang ang dakbayan mo ay mupalambo sa drainage nga magdugtong niini ngadto sa mga subdivision. Attention sa mga developer involved kay naaman sila ang nag-develop niya. Tributary, contributor man sila sa tubig nga moanha sa ato ang system. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Sa unang tulo ka adlaw nga pagpatuman sa pagsulob og face shield sa mga bus ug modern jeep, yulagway nga 20% sa mga pasahero ang misunod ra, samtang kapin sa 3,000 ka masakinan ang naalagaran sa usa ka bag-ong gilusad nga drive-through vehicle registration. Ang report ni Femari Dumabo. Usa ang paghikay sa mga lisensya sa Land Transportation Office ang nabalda tungod sa pandemya. Maong gilusad sa LTO7 ang drive-through renewal sa mga rehistrasyon sa mga sakyanan diha sa MVIC complex sa Subang Dako, Dakbayan sa Mandawi. Kagahapon lang moabot na sa 3,262 ang naserbisyohan human kini gilusad sa miaging buwan. Tinguha karon sa LTO nga mobukas usab alang sa bagatang bahin. Gawas niini adunay text line aron pinaagi sa cellphone makapangutana ang mga motorista inay mo adto pa sa LTO7 nga buhatan. Kung ang imong tuyo mangutana ka bahin sa imong apprehension na i-separate nga text line, rehistro na i-separate nga text line, licensing na i-separate nga text line. Unya naghimo pagid ta og kanang gitawag na new registration nga text line. Alang sa mga balhabal driver nga nanginahanglan og driving course certificate, buksa na sa LTO ang Pampublikong Drivers Education Center niining buwana. Samtang 90% sa mga pasahero misunod sa lagda sa pagsulob og face shield sa ilang pagsakay sa mga bus ug modern jeep sa unang tulo ka adlaw sa pagpatuman ini sugod niadtong Sabado. Ug wala nag-face shield ang usa ka pasahero, unya gipugos siya og sakay, ang driver wa nakabantay nga nakasakay siya or ang konduktor wa sad siya nabantay, ang makamulta ang driver ug ang operator. Uban ni Rod Prado, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Padayong gitrabaho karon ang laing quarantine facility sa Dakbayan sa Mandawi alang sa mga pasyente sa COVID-19. Didto gikatakdang ibalhin ang mga pasyente gikan sa eskwelahan nga kasamtangang gigamit karon. Ang report ni Nico Sereno. Gipaspasan ang pagtrabaho ni usa ka private park nga himutang sa Dan Plaridel, Mandawi City. Ang mga personnel sa Department of General Services ug Engineering sa City Hall ang gisangunan aron ma-convert ang edipisyo isip COVID quarantine facility. Gihimuan una og bungbong ang building nga maoy butangan og screen sa open air nga pasilidad. Sa plano sa syudad, mabutangan kini og 22 ka mga higdaanan kun mahuman. Dinhi gikatakdang ibutang ang mga nagpositibo sa COVID-19 apan walay gibati nga sintomas. Will that be kuan man installing aircon units? However, ang ato ay well ventilated siya, so screen ang atong gigamit as you have seen sa atong kuan. I-screen lang nato. Thing is well ventilated siya kay even kanang sa buntag among gitanog sa hapon sa gabi bugnaw man siya gihapon sir. Bana-bana sa labaw sa DGS, mga 50% na nilang natapos ang proyekto. Gikomit nila nga mahuman ang trabaho karong Agosto 28. May partisab sa pasilidad nga didto papuyon ang mga medical personnel nga mag-atiman sa mga pasyente. Partition ko dito para sa atong mga nurse ug doctors no nasa sila privacy kay di na sa manggawas. Once operate na, diha na sila stay. So, provided na ito CR, tanan. Simbak ko ba, og naay mga pamilya nga bitaw nga quarantine, isud sila itong usang kwarto. Naapoy kwarto, naapoy mga beds. Atong 64, nya diri 28. Nya dito po sa North Bus, naay 64 tong dako, nya second phase is 48. Gawa sa park, lain nga gitrabaho karon ang North Bus Terminal nga mausay quarantine facility sa mga pasyente nga dunay mild ngadto sa moderate symptoms. Gitarget sab kini nga mahuman sa hinapos ning buwan. Ang maong mga pasilidad balhinan unya sa mga pasyente kun biyaan na sa Dakbayan ang City Central School nga maoy kasamtangan nga gigamit. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga beneficiaries sa Social Amelioration na Program konsapa nga mikuha sa ilang cash subsidy sumpay sa listahan na kagahapong adlaw. Usa kanila si Justine Mark Alcontin nga taga Barangay Mohon nga naabtan sa cut-off alas 4 kagahapong adlaw. Ika-18 siya nga talaan sa mga beneficiaries nga naa sa letter A. Si Marvin Arias sa taga Zone 4, Purok Malipayon, Mohon, Dayag kayong Malipayon humaniya makubra ang iyang cash subsidy. Sa gawas sa Money Remittance Center, adunay notisya alang sa mga SAP beneficiaries og laing pahibaw alang sa mga regular nilang kliyente. Duha ka teller ang nagpuli-puli og atiman sa mga regular clients o sa mga SAP beneficiaries. Nang hinaot si Mayor Samsam Gulyas nga mapaspasan sa mga money remittance centers ang paghatag sa cash aid kay gihimo na sa dakbayan ang ilang nahimo aron mapahigayon ang hapsay nga SAP distribution. We have done our part in putting police tanods in the different employer branches. But now they cannot accommodate for kay gamay ra ilang teller. Bisan sagad sa mga dapit sa tibok nasod na paubos na karon sa general o modified general community quarantine apan ang mga mas istriktong lagda alang sa itong panglawas ipadayon sa pagpatuman. Ilabi na nga padayon sab ang pagtaas sa kaso sa nataptan sa sakit dala sa coronavirus. Ang report ni Femari Dumamo. Kana ang naguna nga pahimangno sa Departamento sa Panlawas sa Pilipinas. Kay gani bisan sa data tibuok kalibutan nitong tunas sa 22 milyones ang kaso sa COVID. Bisan kun kapin sa 14 milyones na niini ang nangaayo. Dinhi sa atong nasod, kapin na sa 169,000 ang kaso, apan kapin sa 53,000 na lang ang aktibo. Gani padayon gihapon ang awhag sa gobyerno ug sa mga doktor nga dili luagan ang pagsunod sa health protocols batok COVID-19. Sa tunga-tungang Kabisayan, dula na sa 18,000 ang kaso nga natala kagahapon sa hapon. Pero kapin sa 3,000 na lang niini ang aktibo. Sa probinsya sa Sugbo, ni kapin na sa 4,000 ang COVID case. Apan kapin sa 700 lang niini ang mga aktibo nga kaso. Sa mausab sa Negros Oriental, nga doon na lang 19 nga active case, gikan sa kretibukan nga 117. Sa 131 nga kaso sa Bohol, sa 61 lang usab ang padayon nga giatiman. Tulo ang kaso sa lalawigan sa Siquijor. Mas ni usas-usab ang aktibo nga kaso sa Cebu City ngadto na lang sa 1,300 gikan sa kapin 9,000 nga kaso. Sa Mandawi City nga dunay kapin sa 2,000 nga total case, dulaan sa 700 na lang ang aktibo. Sa Lapu-Lapu City, kapin 500 na lang usab ang gipaabot nga magnegatibo gikan sa kapin 2,000 nga kaso. Sa Eastern Visayas, 643 ang active COVID case gikan sa 1,763. Siyam ang natala nga patay. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Usa ka tiguwa nga candle vendor ang nahimong instant lola sa mga iring sa palibot sa Basilica Minore del Santo Niño. 14 ka buok nga mga iring nga apektado sa krisis ang iyang gisagop. Aniya ang report. Sa usa ka rapit sa kilid sa Basilica del Santo Niño, naabtan namo kining mga iring nga nagtapok. Bag-o lang di silang nakahuman sa pagpaniudto, kansang pagkaon hinatag sa tiguang nga nagpakabana kanila. Si Lola Feli, 62 anyos, usa ka candle vendor. Dili man siya adunahan, apan dato siya og kasing-kasing ngadto sa mga iring. Suma pa, duha lang ka mga iring ang unang miduol kaniya nga iausab gipakaon. Sa kadugayan, midaghan naman ang mga iring nga binanggop kaniya. Nahitabo kini sukad sa pagsugod na pandemic ug posibleng wa na matiman ang ilang pagpakaon busa midangop sila kang Lola Feli. Gani tungod sa kaluoy nga gibati sa tiguang, migahin siya og kapin sa usa ka katos kada adlaw gikan sa iyang halin sa kandila aron ipalit og pagkaon sa mga iring. Dila po imong magasto kada adlaw. Gastos kapin mo, nang binagmay ra gyud na. So gatos para sa mga iring. So inana nimo ka pinangga ang mga iring. Oh, maluoy mo sa tasir eh. Nakita ray mo kakaon. Dili lang pagkaon ang iyahang gihatag kun dili dignidad usab alang sa mga iring. Iya silang gihatagan tanan og pangalan ug mosunod usab kun kinsang pangalan ang iyahang tawgon.
So say feeling nimo say bation nimo nga magkapakaon kas iring. Nalipay ra po taong ko. Bahala gamay na lang ang mabili nimo. Bahala na lang sir, basta makapakaon kasi. Alang kang Lula Feli, ang tinuod niya kalipay di lang sa pag-angkon og material nga butang kundili ang kasing-kasing nga mobati og kaluoy ni bisan kinsa. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Ang buwan sa Agosto gihandom nga buwan ng wika. Paghatag og bilis sa atong wikang pambansa nga mao ang Pilipino. Sa maong nga buwan sagad gihatagan sa pagbili ang atong kaugalingon ni ay usa ka batan-ong mga awit sa lalawigan sa Leyte nga mas hilig mutagik o cover song sa mga Bisaya o mga original Filipino music. Kinsa kini siya atong ilailahon pinagi sa report ni Fee Marie Dumawo. Pipila lang kini sa mga kantang Bisaya nga sagada na sa social media page ni Maria Cari Batikan nga taga Albuera, Leyte. Si Batikan itugan sa GMA TV Balitang Bisdak nga sa pagsugod niyag pagsalmot sa mga singing contest, mga Bisaya ug OPM sagad iyang kantahon. Alang kaniya mas daghan ang matandog kun atong kaugalingong kanta ang iyang awiton. Ganasan ko mag-cover og mga Visayan songs para sa atong mga oldies o mga katigulangan, kay aron ang range sa kanta dili lang kay para lang sa mga binatanon kundi para sa tanan. Usa-usab kini sa rason ganing bag-uhay lang nahimo siya nga paborito sa mga overseas Filipino workers. Usa siya sa top 5 sa bag-uhay nga human nga online singing contest nga gipaluyuhan sa mga OFW ug sa kagamhanan sa Albuera, Leyte. Hangtod nga gipa-online concert pa siya sa mga OFW, diin 70% sa mga kanta Bisaya ug OPM. Ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa isang mabahong isda. Motuo jud ka na sa pagka-grade 4 pod nako, nagsugod na sad kog kanta mga Bisayan songs sa school. Ugwa nato palabya ang paghangyo kang Batikan sa pagkanta sa mga nabantog nga Bisaya ug Tagalog nga musika. Waray pinik ang lagong sa subong na agbong dili kini aho jaga yawa hala pinapupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo at sa umaga na may kalong kanang iyong amang tuwang-tuwa sa iyo. Ubani Cleofer Lumayag, ako si Fee Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga puso nato apil lang na sa kawasan nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan din sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kaya mataglokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa mga Pilipino. Kini si Bobby Nolsaro. Maayong hapon mga kapuso.